Paabot pa mi papagabril. To nagkuan sa kabaw. Aduli kay sa matagak na imo kuan. Paabot pa mi papagabril guys. To nagpasilong sa kabaw. Ni pasilong sa daan ng mga buhiin kay mo ritso mig voluntaryo atong kinkin. May voluntaryo nun sa eskwelahan. Naitubog guys ya. Nasya itubog. Ambot nakakita mo ko nga nagipangkaan na. Nakitaan sa namagnati guys. Hara ka to. Ngita sa mis nati guys. Haka to ning tago. Tago manggad nati ha. Ha? Sigdad to to ning tago na po to nilukluk. Nge! Nge nge! Oh. Apa? School na skimi. School na skimi guys. Patay mong bag. Tama na. Poloting. So yun ting daray mong gamit ha. Kim. Abugtag lamok kay murag na yung mga lamok. Magbantay sa lamok ha. Magbantay sa lamok mo. Ha? Ay guntay blue. Ah, blue color. Dararay mong water ha. Nangihatid ang bating gamay. Hindi ba sa school ha? Grabe na lamok. Kapag nakabugon, kaya delikado. Kung bakit yung na yes, bantay sa lamok day. Nangiya manikim-kim guys to. Asa dapit lagi mo? Sama lagi mo? Okay, color pink. Kim-kim guys to. Ang ipangabog ang mga lamok dara sila ang mga drawer. Kay may mga lamok. Narabay na nga. Narabay na eskwela dara yung mga nadinggi. Wa ka bata tapos kandiha tapos hospital ng kudron. Kimi sit down kimi. Koding non classmate nila kim-kim guys. To sila lain nga grade. Grade 2? Nabot ba kayo mo ra same ra nga eskwelahan. Grade 2? I love you. Ay na mga classmate na. Mga classmate nila guys. O na, bigid na guban. Love you. Ako guys. Na guys, yan na abot ng ilahang kasubrihan. Balik na may dari. Ngita miss nati. Marang gihatod si Kim Kim sa eskwelahan. Balik mi largo kay nagnati lagi magipangita ginuo ko asara ka to nilukluk tabangan magtaning gawas na to ba hindi na siyang pama hay nana uy salamat sa Ginoo ning gawas na di ay ganina guys kay mo si Papa Gabriel balik-balik gadin taon si Zadari pangita sa ngari Zadari Labeng ngi di saram na si Zani tulong lagan ka ha bugoy ka. Ikaw, liwat kasi mong amo. Bugoy, lagan. Dagan na pa. Hindi na mo pa. Hindi ako na dyan mo. Salamat sa Ginoo dahil taon. Ngi. Amo laman si Zangan lang ngi kaya arong kuan. Ngi. Hindi sa kanan sa tunong pa. Naglag si unod to. Tago lagi na labong, tago mo din sa labong. Tago man sa labong guys, mo nang hadlok ug kuan ba. Bis gani hay pasilong na namo kay voluntaryo lagi, may voluntaryo taron pa. Tanga to si lili dyan mo pader. Kasunod sa imong mama. Me. Hala arang nakadukabas ka guys. Di pa na sang adlaw gi anak pero grabe nang kasig mo lakaw. Lamin ta pangingan nagtao inig panganak ditso lakaw. Dagan banas ni gawa sa bilahan ditso dagan. Yes no. Grabe ginukuray ka sa mananabang. Nge. Ikaw ka nge. Mara na hingan lag mi guys kay madyo nang inig manghingan lag ngi kay madyo nang inig kuan tawag na mo. Tago lagi si Labeng. Ha?
Madyo na inig mo tago sa slabang, inig tawag sa isang nga, ngi, tunga, gawas. Kaya ganiha, kaduha dyan din taos papagabril na binalik-balik. Dadato naman ko sa karsada, kaya si Kim Kim, muhilak man po na bijaan. Dali-dali, mighatid ni Kim Kim, balik mi largo. Pero ato na sa eskwelahan, di na maghilak si Ja. Kaya na, may daghan ni diyang kauban, diyang mga classmate. Dato na hadlok man sa bijaan ka na sa karsada. Kaingan-ingan masag na ako na kidnapper. Salamat sa Ginoo diyan taon. Ning tuna na to ijang mama ganina. Sabi ni Gabriel sunod rag nati asa ni sunod nga wa diha. Dito. Ara ni jang balik-balik dito ra man dai siguro sa labang ning leklek. Ana guys. Mutuna na siguro po. Mutuna sa kapil pa? Ha? Hala, oy, ning saom si Sagapil. To na, ning saom na swimming pool. Nag-una pas ng ina. Nag-una pas ngi-ngi. Ngi-ngi. Ikaw gazad, kilbaan lang mataghaan na kapadong. Ngi-ngi. Nasaom, nasaom. Bugla. Bugla, bugla. Bugla. Ngihi, ngihi. Bugoy ka ha. Harang namang kalbaga sa raka pa doon, abi na magnaligid na kada tong makilid. Nasud ba da ng buho, Ginoo ko. Kalbaan naman mi guys. Nangihi pa, nangihi. Ito na mi, adyo paglakaw ha. Narakada na si mong mama. Kujog-kujog, wa ka kay didig maglaaga. Lagan. Ikaw laaga na ka. Bye-bye, mi. Ito na mi. Waan na dyan mga kakilba guys. Huwag sarap pa doon yung tao nati. Natis kabaw. Yan naman sa eskwelahan ni Kuya Kinkin guys. Mubuluntaryo. May guys isang school to Ma'am Sheila. Nasta nga. Mauta na kung mamo ka sa dapit. Mauta na sa kung mamo ka sa dapit. Sila magkuhan. Sa dapit mubuluntaryo. Dali. Oh. Hala? Ta. Ang fertilizer nice kazog kuan gumamel na butangan sa daghang fertilizer mo na room ni Kinkin sa una guys kanila diyan ang picture ni Kinkin din sa una sinahinog na ng bayabas wala dari na silang garden. Dari na mas garden Kinkin guys. Ipakuanan sa parents kaya arong maasugdan. Magdada Kinkin o kuan fertilizer gab. Kaya ni ba? Asa man long? Hagizaha ka na? Yung sa may tagsa sila ka ingani? Kada estudyante? Tulo kada flat. Tulo-tulo? Nagubang parents na. Voluntaryo sila. May mga batang ginikanan. Naada ni. Ako na lang may pagkuhas kuan kanang naay mga ingani mga dalid mao man gani kasag manubo kanina makaan ra ba ni? Kani na kani guys. Makaan ni ngani dalid sa kugon. Tamis ni. Mo manig tubo. Agila kay pinakuan man maangay magdaskin kin dani fertilizer gab. Di laki. Mga inambakan dai ng injury ay. Agaripod isa siguro ka garden duha ka Tulo. tulo lagi duha ka baji, duha ka laki ug isa ka Baji. baji mo na. Di ilang ginahan ilang last year dari kay lampas na natin. Insay mo itanam na yo. Aron din na magsay kuan. Ilis-ilis og tanem. Sakto dyan. Diyan ini abot ni Loy sa school. Kuan na. Gabusin na. Oh. Kudari mangibot ra kong sagbot guys kay mo ko kada uguan guna. Mapay nagdaog palas pa Gabriel ako may nagdago na. Abi man ako magsagibo sila atos ludyo sa eskwelahan. Hindi ay. Batigab. Humok naman ay pa sa ibton, masagbot. Ito nabog ko. Ha? What's up? Kasaring ibton rin.
Na magaging tuloy tikus pati. Asa magimuhang nga kabadi sa lalaki. Daghan na pa ka dari gabi. Asa mag-isa. Ikaw lalaki. Hurman sa piko una. May piko. Hurman natin sa piko. Na may kanay piko ba? Kay mo dito lang ni mamuga ng maestra. Sir, iti na po sa dadto. Hindi na, hindi ka po. Ko. Ngibot na ko guys. Humok lang pa sa ibten na. Humok na ibten. Nana siguro unod ni bulang huja pa niya. Nana. Kana, tangtangan na pa, putlong na siguro na pa. Putlong na tingali na. Nadas Ludzo ka na, mo na ag college Dares Alicia. Colegio de Alicia. Aha. Sanagan guys. Colegio de Alicia. Mo na ag college Dares Alicia puhon. So next year pa na si Zamagoan open 2025. Tara na. So dara sa likod Dares Elementary. Daw sa eskwelahan nila Kinkin. Nay unod yo. May ilang bulang huy na unod ba kanina? Ay mga laki mo yung mga igsaon. Dapat mag-practice na ka, di na ka magtalaw-talaw. Kaya imong ate, mga naog. Kuhaan na natin, pakapnan. Mawin dyan. Sila ka itong dahi. Natukoy la Wilma, dito ko pahigda. Para doon na laman ag kauban ni Kinkin pag fertilizer. Uban nyo ba? Duha. Tuluman sila sa isa ka kuan. Flat. So kan nagduha. Di mo gila-kila. Alam ni pa. Para doon mo fertilizer. Hindi naman ni tamnan. May school na hap. Putong na ba? Na. Mga ka na siguro nagbintana. Pagkatakas na siya. Sabod. Ibtin na naman na. Ang hilo. Siya katakas kay asong ubunto na. May maungan man nila tanang. Na, pamunga na rong hilo. Malimpyo si Jas. Naman ay bunga niya no. Lagyan na ba siguro ng bunga. Ako na be. Okay. Si. Ano na. Pwede na tamnan na. Mau guys. Mau sa mis Papa Gabriel. Balik namin dito kuan. Taon sa garden nila sa Kinkin. Dami dari kuan guys ya. Colegio de Alicia. Miss kuan. Oval. Pit nag college dari mag-open. Eskwela ta pa. Tang duha. Classmate ta. Pa. Classmate ta.
Yan na guys, nanay sidling si ma'am, ukra. Amang tamnandaan, nagilahang panikin-kin kaya rong bubuan na laman nila. Ah, Yan ay buho. ukra dari ma'am. Kari. Ramgo seeds. Ya guys, amang tamnandaan kaya rong manguan na laman sila, magbubo na laman. Ate lang mga kanang uskan kaya rong makaibaw sila sa dapit. Uskan na kaya rong makaibaw mga bataw sa dapit ilhang bubuan. Yan na guys. Mananggi Di man ako tabunan. tus mananggi kuan. Kaya sa gitong gutangan ba? Pagsan og okra, tagduha ka buok liso. Tagduha ka liso. Ni sobra kanang sa bahay. Kining sure nga murag sure nga. Kanang lamiin bitaw sa purma. Dili mga Wa akuin. tagduha lagi. Dili mga majukmakan. Oh, Tabuno. buuan dang sir. Ma'am, pwede amang dadaan ma'am kaya mong parisag kinilaw. Kinilaw. Parisa na magkinilaw, ma'am. Kinilaw nga koan, bulinaw. Ay, arang ka cute. Uy, daku uy. Diyan, ma'am. Totoo raman. Uy, daku gunod. Gana, mana dana. Uy, makakilaw jud tagab. Kilaw ka jud kaguan. Sa may kilawon. Bat. Apa? Mana dari pikas wa pa. Uy, hala, wow, dako og unud uy. Apa? Kakilaw ka jud. Aw mana silang garden. Putol rin ba? Hala, dako uy. Nay naputol pa usa. Lami na sumanon. Ito na. Awag guwang na daw. Mga lata. Ni tanem. Paka. Dapa. Uy, daga uy buyag. Daga gunod do. Guwang na siya. Ang nasa ko anon kanang na ay sumanon. Kato jud kang mamog suman gab. Kato jud mig suman ma'am. Mong butangan og butong ug sukan na mga sarong nailhanan. Ano may bulang hoy guys ya. Paibot mang ma'am. Katubig yung gan. Pero yun sa mama mas lang haptan og kuan. Suman. Ha? Suman sa kagab. Napa na? Dapat bulang hoy na lagi. Nagkira ba? Masula man lagi pait. Nalang mga estudyante guys. Guna na silang mga garden. Batang gamay na. Uy. Yes. Gi pikong papagabril kay patam na ni ma'am daan narong uniform ko no. Hindo nagilahada ni. Okra nga linya. Pinapag-udong. Pinapakunog udong. Lamig na ibuy nga na no, nay kanang ngana ba? Kay dali ra jud makuan nagzuta. Na guys, dari ila kuya kinkin na si jang mga classmate nga to padung. Jaga sa kay mabilin man si jang wa na kuan tam ni so amo na lamang gi kuanan pud apil.
Kami siyang ingari anda. Mani amang tanam dadto. Anong kuan guys, buksan. Ito na nga, balik lang ng at sila. So guys, sama nami darig hinlo, manapod na mga pang pagsiog okra. So manguli nami. Dari nga linya puro na sa okra. Manguli nami guys. Naman sa Ginoo human na. Nagilahas ko yakin dari hinlo nagilan. Na mo na po na sa ipang sukan og butong karon na sila ilhanan nga manurok na diha. Nang ilang kaokrahan. Kita mas binsing. Dali ka. Attendance na may attendance. Tidur ka daw, pagkaroon Hindi man matandog. Grabe po ni. Big ano? Nang room ni kin. Mon. Mato pa ako nag-eskwelahan kaya na Pokemon, og Sipkoan, Doraemon. Muna na, sige, kuha na mo. Snack na, snack. Saan sa may isong ito na iswot. Napang snack na. Asa naman tong? Long, hambina na mag-ahalong. Kaya buling ihang kamot. Dawa ka buok. Dari, sige lang na sa muligid. Para, di, isa lagi re. Tagda. May yung bag, di. Nagunting ni. Pag hindi ka na yung motor, ha? Gawas ng mga kabataan. Di rin, mahagbeng ka diha. Uy, sus, ginoo. Dali na, dali. Hinay, kamadamag ka. Naganda ka ng estudyante.